This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga kaigsunan ko ni Kristo, aniya na kita sa ikanapulog usa nga Domingo nining panahon nga ordinaryo sa simbahan. O kita giauhag diha sa pagampo, ilabi na nga mapun-an, madungagan ang mga magbalantay diha sa simbahan o mga nindot nga mga leader usab pod nining ato ang katilingban. Uban sa inyong mga intensyon, maghinulsol kita sa to ang mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ginoo
Kaloyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Kadait sa iyang mga tawo, dili sa yuta, Ginoong Diyos, langit lunghay, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imo himaya. Ginoong Jesucristo, bugtungan na sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa sa amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon. O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, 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 Magampo kita. O Dios nga makagagahom, among kalauman ug kusog, kun wala ikaw wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangtuhuran. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Mibiya sa Repidim ug miabot sa disyerto sa Sinai ug nagkampo sila atubangan sa bukid. Si Moises mitunga sa bukid aron makikita sa Dios. Gitawag siya sa Ginoo didto sa bukid ug giingnan. Isulti kini sa mga kaliwat ni Jacob ang mga Israelita. Nasaksihan ninyo ang gibuhat ko sa mga Ehiptohanon
O kung giunsa ko kamo pagdala nganihi kanako ingon sa pagdala sa agila sa iyang piso diha sa iyang mga pako. Kung magmasinugtanon kamo kanako ug magtuman sa akong sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan. Ako ang tag-iya sa tibuok kalibutan, apan kamo ang pinili kong katawhan. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako ingon nga mga pari, usa ka katawhan nga gigahin alang ragayod kanako. Mao kini ang isulti mo sa mga Israelita. Ang pulong sa Ginoo. Kitang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Awiting nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang mga yuta, alagari nga malipayon ang Ginoo. Dul kamo kaniya sa masadya nga awit. Kitang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Sayri ninyo nga ang Ginoo mao ang Dios, siya nga nagbuhat kanato. Kita ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gidumalan. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Ang Ginoo maayo kayo, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan, ug ang iyang kamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Kay sa panahon nga wala pa kita mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios.
Malisod sa tao ang pagpakamatay, alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kay sa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Pinaagi sa iyang kamatayon, kita karon gihimong matarong sa Dios. Ug busa, labi pagayong luwason kita niya karon, gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadto mga kaaway kita sa Dios, apan gihimo kita niya nga iyang mga higala, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Ug karon nga kita mga higala na sa Dios, labi pang luwason kita niya, pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanara, nagmalipayon kita diha sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, alleluia, wikain mo kung nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, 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 wikain mo kung nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Mayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon ug makaluluoy man sila. Daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingna niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihon apan diutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga muani niini. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an ug yatagag sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang mga sakit ug balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini: ang una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, anak ni Zebedeo, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kubrador sa buhis, si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon nga patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Hesus. Kining napulog duha gipadala ni Hesus uban nining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo, ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adtua hinuon ninyo ang mga nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo ug isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo og walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko ni Kristo, may buntag kanatong tanan. Bag-o lang ta nagsaulog sa kapistahan sa Sagrado Corazon de Jesus niadtong pag Biyernes. O ato ang magkita mga kaigsunan ko ni Kristo nga kining maong kasing-kasing sa tong Ginoo, lugar kini sa emosyon, lugar kini sa pagbati. Now, diha sa itong Ebanghelyo kanato karon, ang ato ang Ginoo iyahang gibati ang pagkakita niya sa daghang mga tao. Yang gibati nga naluoy siya tungod sa kadaghan nila nga daw wala sila'y magbalantay. Muna nga niingon din sa siyang mga disipulo pag-ampo, pangayo kamo sa siya nga ningon ang atong Ginoo, daghan ang anihon apan diutay ra ang mga ngani, busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Kinsa man ang tag-iya sa kini nga tag-iya sa anihon, way lain kunili ang Ginoo. Mag-ampo kita. Aron pagdugang sa mga mutrabaho alang sa iyahang anihon. Makigsunan ko rin ni Kristo diha sa suwat usab pod ni Propeta Jeremias kapitulo 3 bersikulo 15. Dunay famous nga panultihon din nga mingon ang ato ang Ginoo, I will give them shepherds after my own heart. At maghatag ako og mga magbalantay sumala sa ako ang kasing-kasing. Pinasubay usab pod sa akong kasing-kasing. Mga magbalantay nga musunod sa pamaagi sa tuang Ginoo. Now, makigsunan ko ni Kristo, ato ang makita relation that of the Sacred Heart of Jesus and also of this kini nga maong magbalantay nga maghatag usab pud og mga dugang pang magbalantay. Mingon yun si San Juan Maria Vianney, patron sa mga kaparian, nga priesthood is the love of the heart of Jesus. Ang pagkapari maoy gugma sa kasing-kasing ni Kristo. Wa ni nagpasabot nga baski di man mo pare, wa mo giapil sa pagigugma sa Ginoo. No, ang ato ang Ginoo is just so concerned of the vast crowd nga nanginahanglan nag-concern siya nga nagkinahanglan gyud og mga leader og mga pastol nga mo andam nga mo bantay niini. Kay kung wala ni sila nga mga leaders nato, then magkatibula gyud ta. That's the concern of our Lord, no? So line with the saying of Prophet Jeremiah, I will give them shepherds after my own heart. Makigsunan ko din ni Kristo, dakog kalambigitan ba namong mga kaparian ang pagsaulog ni anak yung Sacred Heart of Jesus. Kay lagi makita namo nga diha sa kasing-kasing sa tong Ginoo nagagikan ang iyang pagbati ug usab man usab ayahang pag-awhag ug dugang pang mutrabaho alang sa iyahang katawhan. Karon ang ato ang madugang pang makita niining atong ebanghelyo karon is that ang ato ang Ginoo nag-awhag siya, nagpaampo siya og daghan pang mutrabaho para sa iyahang anihon. Nag-ampo ta sa pagsugod nako sa santos nga misa, mingon ko nga let us pray for more vocation nga musprout diha sa simbahan. Nganuman, kay mo po niya ang ihagit sa Ginoo dinhi sa tong ebanghelyo kanato karon. I tell you, ako namang yug ko sa seminaryo, maka-compare lang jud ko. During our time, well, I was ordained 6 years ago, nearing 7. But prior to that, so seminarista ko before 6 years, no? Ubay-ubay pang mga seminarista. Karon, gamay-gamay na lang. Muna nga hagit gyapon
ang pag-ampo sa daghan pang madugang nga musunod diha sa kinabuhi sa pagkapari or bakaha religyoso. Muna makigsunan ko din ni Kristo kung makaibaw mo, dunay nabaroy membro sa inyong pamilya nga naay pagbati sa pagsud og seminaryo or sa pagkareliyoso nga kinabuhi, please suportae in town, no? Suportayayo in town ko na nga kuan man ka di ay lang pagsud og seminaryo, ay lang pagsud sa kinabuhing reliyoso. No, kay ang tawag sa Ginoo wa gyoy sayop diha sa musunod ug musanong niini. Amen. Sa mga tao nga musanong sa Ginoo ha, why sayop? Why sayop? Makigsunan ko ni Kristo, again, it's a challenge. Our Lord asked us for more vocation, but please pray for good and holy vocation. Kay mag-unsa man na tinuod mag-ampo ta nga, hala kadaghang mga pari, kadaghang mga religyoso, kadaghang mga madre. Pero ang putana, ang karakter bakahaan nila nindot ba usab pug kaha? Baka siguro daghan ra kaayo pero di madrawing ang mga batasan sa mga pari ug sa mga religyoso. Let us pray for more good and holy vocations. Buotan ug balaan nga bukasyon. I am in front of you. Please pray for me. Nga di lang ko kay si Father. Please pray nga ako usab pud sa kong pagkapari, ako naning kamot man pod nga buutan ug balaan nga pari. Kay kung mauni, then the rest of the people will be affected by that. Nga kanang kung asa mi ma-assign, maka-spark, makahatag og inspiration to others. Kung buutan si Father, then the rest of the community mahimo pud ni ana. Kung balaan ang maong leader, then the rest will also be mahimong balaan. Please pray for good and holy vocation. We also pray for leaders, not just the priests. We also pray for leaders in the government, that they too may be good and holy leaders. Kay mao pud ni ang hagit kanato. Ang mga tao dinhi sa ebanghelyo kanato karon nagkatibulaag kay wa man sila ka-look up og mga leaders nga maayo untang ehemplo diha sa katilingban. Because of that, tungod ni ang atong Ginoo mibati gayud ni ana. We pray for good and holy leaders. Leaders nga dili kurap. Leaders usab pod nga ang ilahang tinguha gayud nga naa sila anang panggobyerno, mao gyud ang pagpangalaga, dili unahon ang ilahang bulsa. Mao man nakakuan ron. May kayong musaad sa mga plataporma. Kamo ang katawhan haring lungsod nga amo ang alagaran. Uy, inignaan na sa office, kamo ang lungsod, kami na ang hari. Lisod na. Muna we pray for good and holy leaders as well. Kay kini pong mga leaders, both in the government and also mga naa sa simbahan, nga kasing-kasing o huna-huna, sama sa maayong magbalantay. Kini usab pud hagit kaninyo, mga ginikanan nga niya karon dinhi. Please be good shepherds also to your children as well. Ampo pud ta nga ang mga ginikanan maayo, buutan ug balaan usab pud nga mga ginikanan. And with you, mo trickle down pud na sa inyong mga anak ug hantod na sa uban. O kanindot kaha no, makaigsunan ko din ni Kristo, kung ang ato ang katilingban, naa din ha, gyud gipahari gyud nato ang Ginoo. Naa gi-prioritize gyud nato ang Ginoo. Kay lagi atong nalantaw nga ang Ginoo, siya ang ato ang tinuod nga magbalantay. Kita nagsunod ta niya, tinuod na. Pero sa ato ang pagsunod, makahatag pud ta og maayong ehemplo ngadto sa uban. So once again, my dear friends, please pray for more holy and good vocations. Please pray also for holy and good leaders of our
society. Atong baguhon ang atong pagtuo. Nagato kami sa usa ka Dios ang Amahan ang makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat. Usag kinaya samahan, pinaagi kaniya nang ngahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan sa samahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mudangop kita karon ngadto sa atong Dios Amahan alang sa tabang nga atong gikinahanglan sa atong pagsunod sa panag-ingnan ni Jesus, nga misugo kanato sa paghigugma sa atong mga kaaway. Ug moingon kita, Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang simbahan, mamahimong matuod nga katawhan sa Dios, nga mahiusa diha sa pagtuo, sa paghigugma, o sa pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang tangan nangandam sa dalan paingon sa kayusahan diha ni Kristo, pinaagi sa pagbag-o sa kaugalingon ug sa balaang pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga dinhi sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan, hustisya ug gugma ang himuon, sukaranan sa paghanay sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang amahanong pagpangga sa Dios muhupay kanila ug nga halayo sa ilang pinuy-anan sa mga idaran ug mamingaw ug masalubon ug mga masakiton sa mga kabus ug mga walay ikasarang, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay, makadayon na sa himaya sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Diha sa kahilom ato'y padangat ngadto sa Ginoo ang atong tagsa-tagsa ka intensyon, ang ato ang mga gipangayo ug ingon man gipasalamatan sulod nining santos nga misa.
Dios among amahan na sayod ikaw unsay maayo alang kanamo. Kuhagikan sa mong mga kasing-kasing ang tanang kapaitan ug panalangini ang among mga paningkamot ug nga higugmaon ang tanang tao. Nagampo kami pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsuon pag-ampo kamo nga kining akog ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. O Ginoong Dios nining pan ug bino, giatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbag-unta sa mong kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw niyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanihimo. Kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay iya kining katingalahang buhat nga pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabahanhaw. Gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon, nganhan niya ng himaya. Tungod niini ginganlan kami karon nga piniling kaliwat,
Harianon nga mga pari, lungsod nga balaan ug katawhan nga iyang kaugalingon, aron sa among isangyaw sa tanang dapit, ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo, gikan sa kangit-ngit nga naha sa mataho mo nga kahayag, ug busa uban sa mga anghelo mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos kini ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini. Ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug painom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo ngay ulalang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron na mga salama pasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginulagasangyaw kami sa imong kamatayon, ug nagmantala sa imong pagkabanhaw. Ginoong Jesus, umari ka sa imong himaya. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu Kristo,
Nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginuang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniyaw ban kaniyaw diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa tong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mailayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, na yun kasi mong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala kunay pagsalig sa mong simbahan, usibo sa mong kabubuton, hatagi kami sa mong kalinaw ug kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo.
Karon ipakita ang timaan sa tong pag-inig sa unay. Peace. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan kita nga gidapit alang sa panihapon sa tong Ginoo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Your days I am with you. Have faith that I hold you, even when you let go. And I love you, you must know. I am here. I am ever with you.
Magampo kita. Ginoo, itugot sa imong katawhan ang imong panalipod o grasya, hatagi sila sa kayuhan sa kalag ug lawas, hingpit nga gugmaa lang sa usag-usa, ug himua sila nga kanunay nga magmatinumanon kanimo. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kanyo makagagahom nga Dios, ang Amahan, ng Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa atong dadon ng gugma ug kalinaw ni Kristo. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos. Mamulan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ang Ama, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon. Atong pagsimbahon, atong pagsimbahon. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family,